Lucas Kapitulo 3. Karon sa ikanapulo og 5 ka tuig sa paghari ni Tiberio Caesar, nga si Poncio Pilato mao ang gobernador sa Judea, og si Herodes ang tetrarka sa Galilea, og si Felipe iyang igsuon, ang tetrarka sa kayutaan sa Iturea, og sa Traconite, og si Lisanias ang tetrarka sa Abilinia. Sa diha nga si Anas og si Caifas mao ang labawng saserdote, miabot ang pulong sa Dios kang Juan, nga anak ni Zacarias, sa didto siya sa kamingawan. O gilibot niya ang tibuok nga kayutaan sa Jordan, sa pagwali sa bautismo sa paghinulsol, alang sa kapasayloan sa mga sala. Ingon sa nahasulat sa basahon sa mga pulong ni Isaias nga manalagna nga nagaingon. Ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agianan, ang tanang mga walog, pagapunon, og ang tanang kabukiran, og kabungturan, pagapaubson, og ang mga balikong dalan pagatuliron, og ang gansang-gansangon, pagapatagon, og ang tanang unod makakita sa kaluwasan sa Dios. Busa siya miingon sa mga panon sa katawhan nga nangadto sa pagpabautismo kaniya, mga kaliwatan sa mga bitin nga malala. Kinsa ang nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo sa kaligotgot nga umalabot? Busa managhatag kamo og mga bunga nga takos sa paghinulsol, og dili kamo magsugod pag-ingon sa inyong kaugalingon, gipakaamahan namo si Abraham, kay nagaingon ako kaninyo, nga ang Dios arang makapatindog og mga anak kang Abraham niining mga bato, og bisan karon gidaitol na usab ang wasay sa gamot sa mga kahoy. Busa ang tanan nga kahoy nga wala magabaton sa maayong bunga, ginapulod o ginasugnod sa kalayo, og na nagpangutana kaniya ang mga panon sa katawhan, nga na nag-ingon, unsa may among pagabuhaton, og mitubag siya og nag-ingon kanila. Ang adunay duha ka sapot magahatag ni adtong wala, og ang adunay makaon makigbahin sa ingon, og nangabot usab ang mga maniningil sa buhis sa pagpabautismo, og sila nag-ingon kaniya, magtutudlo, unsay among pagabuhaton, og siya miingon kanila, dili kamo maningil sa kapin sa gisugo kaninyo, og nangutana usab kaniya ang mga sundalo sa pag-ingon, og kami, unsay pagabuhaton namo, og siya miingon kanila, dili kamo mangagaw sa linugsanay bisan magsumbong kang bisan kinsa sa walay katarungan, og magpahiuyon lamang kamo sa inyong mga suhol, og sa nagahulat ang katawhan, og nagatulutimbang ang tanan sa sulod sa ilang kasing-kasing, mahitungod kang Juan, kung siya maobakaha ang Kristo. Mitubag si Juan nga nagaingon kanilang tanan, ako sa pagkamatuod, nagabautismo kaninyo sa tubig, apan mo anhi siya nga labi panggamhanan kay kanako, nga sa higot sa iyang sapin, dili ako takos sa paghubad, siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo, og sa kalayo, nga ang iyang nigong paliranan, anaa sa iyang kamot, og iyang pagahinloan pag-ayo ang iyang giukanan, og pagatigumon niya ang trigo sa iyang dapa, apan ang tahop, pagasunugon niya sa kalayo, nga walay pagkapalong. Uban sa daghang mga pagpahamatngon, nagwali siya sa mga maayong balita sa katawhan, apan si Herodes, ang tetrarka, nga ginabadlong ni Juan, tungod kang Herodias, asawa ni Felipe nga iyang igsuon, og tungod sa tanang mga mangilad nga nabuhat ni Herodes. Dugang pausab ni ining tanan, nagpasulod siya kang Juan sa bilangguan. Karon nahitabo nga sa gibautismuhan ang tanang katawhan, nga sa nabautismuhan usab si Hesus, og sa nagaampo, ang langit na able, og mikunsad sa ibabaw niya ang Espiritu Santo, sa dagway nga lawas nun. Sama sa usa ka salampati o gikan sa langit, may usa ka tingog miabot nga miingon, ikaw mao ang akong anak nga hinigugma, kanimo aduna ako'y kalipay. Og si Hesus sa iyang kaugalingon,
Sa pagsugod niya sa pagtudlo, may mga katloan katuig ang iyang panuigon. Siya anak ni Jose, ingon sa gihuna-huna, nga anak ni Ile, nga anak ni Matat, nga anak ni Leve, nga anak ni Melke, nga anak ni Jana, nga anak ni Jose, nga anak ni Matatias, nga anak ni Amos, nga anak ni Nahum, nga anak ni Isle, nga anak ni Nagay, nga anak ni Maat, nga anak ni Matatias, nga anak ni Sime, nga anak ni Jose, nga anak ni Hoda, nga anak ni Joanna, nga anak ni Resa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Salatiel, nga anak ni Nere, nga anak ni Melke, nga anak ni Adi, nga anak ni Kosam, nga anak ni Elmodam, nga anak ni nga anak ni Josue, nga anak ni Eliezer, nga anak ni Jorem, nga anak ni Mathat, nga anak ni Leve, nga anak ni Simeon, nga anak ni Hoda, nga anak ni Jose, nga anak ni Jonan, nga anak ni Eliakim, nga anak ni Melia, nga anak ni Maman, nga anak ni Matatha, nga anak ni Nathan, nga anak ni David, nga anak ni Isay, nga anak ni Obed, nga anak ni Buz, nga anak ni Salmon, nga anak ni Naason, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Aram, nga anak ni Esrom, nga anak ni Fares, nga anak ni Hoda, nga anak ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga anak ni Tara, nga anak ni Nakor, nga anak ni Serog, nga anak ni Ragaw, nga anak ni Falek, nga anak ni Heber, nga anak ni Sala, nga anak ni Kainan, nga anak ni Arphasad, nga anak ni Sem, nga anak ni Noe, nga anak ni Lamek, nga anak ni Matusalem, nga anak ni Enok, nga anak ni Jaret, nga anak ni Malaliel, nga anak ni Kainan, nga anak ni Enos, nga anak ni Seth, nga anak ni Adam, nga anak sa Dios.